Maayong adlaw mga kulisaw. So ani ako karon diri mga kulisaw. Naginuktok mi diri. Karon diri si Sherwin nga ako ang kauban mga kulisaw. So nahunong gamay among video mga kulisaw. Kaya wala mi nagkasinabot ni Boss G. Nya naka-stricto siya mga kulisaw. So kami nagkasinabot mo na nahunong ang video. Mura sa akong nasakitan kaya na sa munagian bakit nanindota malipayon gimi mga kulisaw nya mahon po nang nagaguol gimi mga kulisaw kay hope lagi magbalik na unta mi sa mga pagkuyog pagbanuban na mo sa mga malipayong mga pagkauban mingaw gimi mga kulisaw. So kung kamo akong pasultion mga kulisaw, pwede bang ibalik na mo no ang video no? Ug unsa angan naman buhaton ni Boss G. Kung makita man ni video ha mga kulisaw, i-share lang mga kulisaw para maabot ni Boss G mga kulisaw. So mora ako maistorya mga kulisaw. So ato pa istoryaon si Boss Tawing mga kulisaw. Kay nagabikil po sila mga kulisaw. Isulti ang imuhang mga sakit ng gibati no Boss Tawing kay ay nasangit ira. Gibati mo Boss Tawing lay isulti gyud ibat-bat ya makita ni Boss G. Ani ko. So maayong adlaw na to mga kulisaw kanang medyo nawala-wala gid mig kadiyot kay gamay ra kay hinungdan kanang nagawatak-watak na mig tanan ba. Si Sige kuan na ni hinungdan sa tanan nga maong nagkabulag-bulag mi kay katorang sabot na mo nga madto mig sinulog nga kuan kanang magkuyog daw mi sa sinulog nya main kay sabot na mo pero iyarang gipakyas nagdahom ko ato nga madayon ta mong sabot pero wala da igor man siya sa saad nya mo tungyad to si Boss J kay tagaan daw ko niya 20 mil ana ni ka sinulog nya kuan iya mong gipakyas nya mong dako kay mig kahiubos na gid niya nya mao to sa rason sa mga sa tanan kay mong nagka bulag-bulag mi kay nagka stricto mong gud sinadugay. Mana mo? Kuni paniyo nang kuan jud ang kuan ba? Kuni gamay para kuan jud ang mga cover. Kung sa jig nanakit ba? Tipunin niyo gamay. Ano mga kulisaw no? Sa tinuray ng mga kulisaw. Na si Boss G mga kulisaw. Ito ginang pagabutan na kulisaw. Pakpak. Ito ginang mayuha. Ayun. Tunantanan mga kulisaw. Grabe na siya. Binangga kami na mga kulisaw. So, wala lagi may kabuhat og video mga kulisaw kay medyo busy gi mga kulisaw. Na busy si Boss J. So, wala na yung content. Abangan nyo ang next video ng mga kulisaw. Abangan nyo, pakishare mga kulisaw sa mga buhaton mga video. I hope nga mutabang mo na mo para mo lambo ang amo ang video mga kulisaw. So salamat kay mga kulisaw, salamat sa tanan-tanan no. Oh, thank you very much.